Mga kapuso, makihugota this morning. Kauban ang Cebuanong singer and songwriter nga si Ferdinand Aragon. Mayong buntag, Sir Ferdinand, and welcome sa GMA Regional TV Live. Kumusta ang imuhang kabuntagon, sir? Hello, mayong buntag sa tanan. I'm Ferdinand Aragon and I'm doing well. Lately, I've been working sa akong music and karon na tuig mag-release kog mga more songs pa. Let's go back to that moment when you joined the first VMA contest. Unsay mga challenges nga imong na encounter so wa pa nimo maangkon ang maong kadaugan? For this manggod na contest, akong gi-submit na song is very different from the usual na ako ang ginakanta. Kaya usually I sing mga folk, indie folk or mga chill lang na mga songs, but for this one kanang ballad jud siya, na kanang kusog-kusog na ballad, so challenging na siya. Ako pod ang ilang gipakanta, so it's really something na outside sa akong comfort zone. Isip usa ka singer and composer, sir. How did you manage to create such a beautiful song ug kining imuhang winning piece nga Matag Piraso? The song Matag Piraso sa yung meaning murag kanang mga pira, murag na mga buok sa mga nabuak, inana ba, and murag gipurma siya og balik. So mao akong nahimog visualization para na suwat nako ang kanta, and then kato na nagsuwat ko ni na kanta for the sake jud sa contest. Kining imuhang awit nga Matag Piraso, sir, unsay story behind this song? Ato na time na ako'y magsikitan sa Facebook na, or I've been aware po naay ka ng isa ka Japanese na art process ba, na kanang naay mga artist nila na kanang mabuak na pottery gani, na mga plato mabuak, ilan nang i-form og balik ba na katong sa mga buak, ilang butangan og kanang ang ilang gamit na papilit kay na ay gold. So inika porma nagbalik sa nabuak na vase or sa plato, mas nahimo pa siyang mas maanindot pa. Pwede ba nimo ma-share, sir, how your career started as a singer? I started with my singing career way back 2018. I joined a contest, there is a songwriting contest sa Cebu which I also won. Sa ang contest kay Kanta Kasing-Kasing, and nadaw ko dito, madyo to akong first na murag recognition as a songwriter. And then on the same year, ni-appeal ko og Philpop 2018, and ako po yung ni-kanta sa akong gi-submit na kanta. O para nimo, why should people listen to Cebuano songs and support Cebuano music? I'm not really against people listening to foreign songs or mga K-pop, because ilamhan ng choice, but I look at it as a challenge ba na kanimang ganing K-pop, wala sila kasabot sa language mismo. They can listen to it. It's a challenge for us mga Cebuano songmakers na makabuhat og mga kanta na mas itangkilik pa jud sa mga tao. And before we end this interview, pwede mi mangayog pa sample sa imuhang winning piece pampag good vibes ato ang mga viewers this morning. Ako nang bawion ang Matag Piraso, Matag Ritaso sa nabuak kong kasing-kasing, nagapabiling, nagapangandoy. Thank you so much for that song. Busa, unsa ang imuhang gustong ibilin nga mensahe para sa ato ang mga viewers? Hello kayo sa tanan mga viewers nato karon. Salamat sa pagkuyog kanamo, and I hope you continue to support mga Bisaya na music. Ug dagang salamat, Sir Ferdinand, sa pagpaambit sa imuhang talento karong buntaga. Thank you.